manusab namo, ibubu ang imong panalangin nga langit nun, sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong Pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat, sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang nga tawhan. O Senyora, ihalat karon namo kanimo ang tibok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian. Dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dada sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihug manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulo nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Ave Maria, labing putli ka, walay sala, gipanamkon ka, Ave Maria. Palihog mangluhod. Pagampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawanga ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdibusyon kanimo, ug pagsunod sa imo mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog manglingkod. Paghalad sa letra diha sa pulo nga Maria. Paghalad sa letra nga Ma. Maaghok uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria,
inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Dios no niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Makimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaakan nimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra. Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Mari, iyan na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anani himubulahan ka sa mga babay, tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw putni nga esposa sa Dios, nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos kanimo. Ug bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampu mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghala sa letra nga A, alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kami mga makasasala, sa imong langit nung panabang, ug tambungi kami nagadahi kanimo, sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan man usap ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampu mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahong nga tanaman, nga nagapangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon ni ining adlaw. Aron among itanom sa imong Dios ng grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag, ang imong langit nung kaluoy, ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan, mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Berhen Maria. Maria ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose. Himua kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria, inahan ni Jesus. Iyanak siya dinhi sulod kanamo. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Berhen Maria, ulay nga labing maluluyon. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pag-iyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha, at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. Kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim,
may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria at ang dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan, pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Palihog mangluhod, pagampo, o Birhen Maria, Reyna nga masulubon, dili unta ikaw angay nga magmasulubon, tungod sa imong pagkarayna, kay duna ba di ay Reyna nga nagmasulubon. Apan ikaw, mahal nga senyora, nagmasulubon ka sa imong pagkarayna, tungod ka namong imong mga anak, nga daghang nahisalaag, bisan pa man sa imong pagpaningkamot. Pagtudlo ka namo sa pagsubay sa dalan sa katarong, tabangi kami nga mabatiun ta kanamo, ang kaguol sa matag higayon nga kami makasala. Birhen Maria, ulay nga labing maluluyon. Iampo mo kami. Birhen Maria, ulay nga labing maluluyon. Iampo mo kami. Birhen Maria, ulay nga labing maluluyon. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuunan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuunan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan, tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus o Jose. Himo ang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga dito sa templo. Tudlui kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang naong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalaw.
samayo. Ikaw ang among halaran. Nuasa kami, Senyora, sa among mga kalisdahanan. Kami ang mga anak mo, nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo, nga mga binonyakan. Maria ang nakakaplag kang Jesus dito sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit dito sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo ni Jesus kanamo. Maria kansang sabaka na namkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumano namo kini. Maria nga dito sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug atong iisa ang atong mga bulak. Maanyag na berhen, sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad, uguban kanila among pangayoon. Ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhon. Maria nga dito sa tiilan sa krus. Himua gayud kami nga magmaligunay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto siyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria ang babayi nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa huna-huna, pulong ug sa buhat. Mahal na mo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpatiliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug atong ihalad ang atong mga bulak. Aniya na Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw intaw ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunoa Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Aniya na Senyora, ang kabus na mong gasa, ayaw intaw ni sa likuay, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua Senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala,
Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga tukitang nga tanan, sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. O Maria nga Senyora, ania ang imong lipon, ni anang mata mulingian, ning ubusog masalay po, kining bula ka mong dala, Pinuho po sa mong tanaman, binupuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mga kita nga tanan, sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga dukitang nga tanan, sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang Parish Youth Ministry and Confraternity of Our Lady of Lourdes nga gipanguluhan nila Miss Juliet Cajes, Miss Kermy Alexis Torno, and Miss Jean Caril Riganyon. Pasalamat usab kang Mr. Herben Saint Ranay alang sa Facebook Live ug sa Radio Bandera 90.3 alang sa live radio broadcast. Ug sa mga tawo nga niya karon, sa mga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, daghan kayong salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 20 City 2020, Miyerkules, mao ang Legion of Mary Organization nga gipanguluhan nila Mrs. Vida Amores and Mrs. Teresita Manlangit. Daghan kayong salamat. Palihog manindog. Regina Chele, Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos, imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay o magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot, nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karunog sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita
dulcedo, espes nostra salve, a ti clamamos, exulis filii Hevi, a ti sospiramus, gementes et flentes in lacrima vale. Ia ergo advocata nostra, elos tuus misericordis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Regenitrix. O dignificamur promissionibus Christi. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kini nga among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtua, palimbasog ug pagpangaliw po, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Adios, Reina sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reina sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon.
Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan. May God bless us all.